Hello mga kapachi, nako karon sa gawas kay mag-tanaw ko sa akong pispan. Muna akong pispan, dere. Ay daghang isda. Tapos kani day mga isda, gusto day ni siya mukaon og mga wati. So magkuha ko karon og mga wati. So diri ko dapit magkuha og mga earthworms. So sa Bisaya wati. O nay daghang earthworms kay ako daw ning pakaon sa mga isda. Ngita tagwati diri o day daghang wati o. Oh, ni ay wati. Earthworms. Mo ni siya. Kani. Pakaon nato sa isda. Ni mga inaani kusog day kaay mo kaon ng mga isda o ano, earthworms. Oh. Daghan nga earthworms. Manguhatan. Ay, daghan na kayo earthworms. Kadaghan kayo. Daghan kayo. Daghan kayong earthworms. So, mabusog yun sila karon akong mga isda. So, mao din ilang hilig. Kung lahi ra gyud sa ano, mas dali mo tambok ang mga isda kung earthworm ang imong ipakaon ang imong mga isda nga mga naa sa pispan ng imong mga buhi. So daghan kaayong earthworms kadaghan kaayong earthworms. Daghan kay siya. So ato ta ning ipakaon. Niyan ako diri sa pispan. I-try na nato og pakaon ang kaning mga earthworms sa akong nakuha. Yay! Gikaon na niya. Grabe ang mga isda. So, patao. Daghan kayong earthworms. Yay! Nag-iilog sila. Grabe. Suga mga unilag earthworms. Hilagsik good. Grabe, mga isda nang giilog. Ari pa. Grabe sila. Sutay sila mukaon. So paangay giday sila ubang nga earthworms. Tara nag-iilog na sila. So inaana di ay kusog day kay sila mukaon og mga earthworms. So dali ra sila mudako. Ana day na mga kapachi. Ang mga isda di ay gusto din na sila og mga earthworms para dali sila mutako. Dali ra kay sila nanambok ang mga isda. So hantod sa sunod atong video mga kapachi. Kay manakop na pud ko og earthworm onya para ato ipakaon para dali ra kay siya mudako. So bye-bye. See you next time.